Mga Salmo 93. Ang Ginoo naghari, nagsulob siyag kahalangdon ug gahom. Ang kalibutan gipahimutang nga lig-on diha sa iyang dapit, ug dili gayud kini matarog. Ang trono mo o Ginoo lig-on sukad pa sa sinugdan, ug ikaw diha na sa wala pa magsugod ang panahon. Ang mga kinahiladman sa dagat misinggit, o Ginoo, misinggit sila o midahunog. Sa langit naghari ang Ginoo, gamhanan pa siya kaysa magahog nga kalawran, ug mas gamhanan pa kaysa mga balod sa dagat. Ang imong mga balaod, o Ginoo, walay katapusan, ug balaan gayud ang imong templo hangtod sa kahangturan.